Hello everyone and good morning. Welcome to ITE 114, System Analysis and Design. My name is Darrely Dabalos Vargas and I am your instructor for this class. So see to it that you are officially enrolled in this class. So check your schedule. Mabisan di ay nasaag mo no and you have mistaken entered the wrong Google Classroom. So, please see to it that basin na amoy basin na ka sa second term or ang second term na ka sa second term pero first term day ka. Okay, so please check. So, anyways, I have the official list of the students who were officially enrolled in this class. So, I will just post it to our Google Classroom sa stream. Alright? So, I have the rules in this class. So, first is, I don't want late submission sa akong klase. Especially sa mga assessment. Pinaka di nako ganahan ng late ka ni submit. Okay? Kay we are online. So, dapat hatagan nimo naghigayon nga mahimo na nimo. So, I have only 1 week extension para masubmit ninyo ang inyong mga late submission. Okay? Alright. So, I don't want pod. Second is INC. Na-INC mo tungod kay mo INC ko sa mga kahagbungon. Okay? So, I don't want nga na-INC ang usa ka bata. Mo INC ko tungod kay kahagbungon na mo. Alright? So, meaning to say, if dili nimo na akan ng atimanon, dili nimo na i-follow up, dili ka mo comply sa mga gusto na kung ipa-comply. So, I'm sorry, 5.0 ang inyong grado and you need to retake this class. Okay? So, next is I don't want cheating. Di ko ganahan nga magkopya-anay, especially nga na ay isay bitaw. Dili ko ganahan magkopya-anay mo. Kay ngano lahi-lahi tagtot. Lahi-lahi ta mag construct og sentence. Dili kay word for word mao kaayo. Parehas mo og kanang answer. Isay parehas og answer? Really? Okay. Dili na pwede. Alright. So, maora to ang akong mga concerns, mga rules nako dire sa akong klase. Okay? Alright. So, system analysis and design. By the way, so, dili ni siya full term nga subject, no? So, system analysis and design falls under first term and naapoy second term. Alright. So, the first term will end on October 15 and for the second term will end on December 17. So, you are 2 sections in this class. Alright? Okay, so what is system analysis and design? Okay, system analysis and design is a step-by-step process for developing high-quality information system. Okay, kamo mga IT man mo, nanamoy plano? Unsay inyong trabaho pohon? After graduation, usa ka po inyong trabaho, no? Okay. So, as an IT kita, nagskila tag IT, we are going to develop mga systems. Unsa man ni nga mga systems? Like, web applications, mobile applications, unsa pa man? Mga game applications na mo na ang atong ipang develop. So, mo na atong gamon.
So mo na ay mga programmer, na ay web developers, UI designers, 'di ba? So mao na siya ang trabaho sa usa ka IT. Okay. So kana siya kanang mga web, mobile, kana nga mga system, any system is naagid na siya process. So dili ka maghala-hala o gama og system nga wala kay process, wala kay plano, di ba? Dapat imo gyud na siyang planuhon. Dapat mangita pa ka una og problem para makagama ka ana nga system, para masulbad nimo ang ilahang problema. For example, nakoy problema, ikaw ang IT, giduol ka nako, mo ni akong problema, imo kong gisulbad. So, mao na ang imo project, no? Imong gisulbad ang akong problema. For example, nagama ka og program. So, nakoy problema, gusto ko nga generate ka ng ma-generate maka ahong point of sale system kintahay naka-generate siya og resibo. Okay, unsaon man na siya nimo, unsaon man ni siya, dapat nga kani ahong program is mo naa siya'y lain nga mga features, no, nga wala sa uban nga program. Okay. So nga na siya. So mao na siya system, na siya process. So dili ka dapat magsugod og system nga dili nimo planuhon. Okay. So what are information system? Unsa man ni siya? So information system is combined information, technology, people, and data to support business requirements. One example ani is ang point of sale system. For example, unsa man yung point of sale system? Kita naman jud ta aning point of sale system, pero siguro wala lang mo kaila. Okay? Kita mo anang mga counter sa mall. So, kanang mga counter sa mall, tagsa-tagsa na sila og computer, right? So, sulod ana is ang program nga point of sale system. So, nagpalit na nimo, okay, for example, ako, ng grocery ko. So, mo to, akong gipang grocery, ako nang nagpa-counter na ko, so gipansuhan na to sa, gipansuhan sa na cashier, sa barcode scanner, gi-scan ang barcode, ning gawas sa point of sale system, ang iyahang item. Right? So, mo na siya point of sale system, kanang naa sa computer, bitaw nga, makita nimo tanan ang imuhang mga pinali. So, giscan ang barcode scanner, automatically, na dito sa point of sale system ning gawas kung pila ka buok ang imong napalit and pila tanan ang imuhang bayronon o pila tanan ang imuhang sukli. So, that's the one example of a system. A program. Giprogram na siya, by the way. Okay? So, gigamit nimo ang technology, no? Mga nagamit kag mga hardware, mga software para makasupport ka sa usa ka business. Okay? So, for example, sa pamailan example, game. Okay, na ako'y paduwa. So, mo na akong business. Okay? Akong business is to develop a game, then ako siyang ibutang sa Play Store para to gain a money, to earn a lot. Okay? Once daghan kang user, daghan pud ka og kwarta, no? Daghan kag ma-earn. Okay? For example, so sa game, nagkinahanglan siya og mga user. Okay? Ning input si user, okay, blah blah blah, name nimo, imong username, and imong password, right? So, katong mga gipang input nimo nga mga sa kagintahay nangayo ang system. Nangayo siya og name,
password, username nga na, then gi-okay nimo. So meaning to say, inag-okay nimo, inagtuplok nimo sa okay, meaning to say kadto nga mga information, kadto nga mga data nimo nga imong suwat sa usa ka registration form, mahidong na to siya sa database. Okay? So naginahanglan ta og mga tao, mga data, technology. So nag-involve gid na siya nga atong system og data, mga tao, mga technology, ubang mga technology nga gigamit nato as an IT to support a business requirement. So mo tong katong akong gi-example ganina katong nga POS nga nagamit sila og technology. So nagamit sila og mga tao, mga data, unsa man nga mga data sa POS. Okay? Mga item sa mga baligya nila, no? Mga item. So, ning gamit ang isa ka cashier, ning login siya para maka-access siya atong point of sale system. Okay? So, as an IT, naginahanglan taan na para ma-fix nato ang usa ka problema sa imuhang gigamad. So, ganahan sila auto-generated ang ilahang system para hanay ang ilahang kanang business, walay problema. Once systematic ang imuhang business, less labad sa ulo. Right? Okay. Okay, we have 5 key components of an information system. So first is hardware. So I hope that you are familiar with hardware. Hardware is consists of everything in the physical layer of the information system. Familiar na mo aning hardware because kanitanan nga mga devices is like nakita na ninyo. Okay, for example, keyboard, computer. So si keyboard mo ni atong input device nga pwede diri ta maka-type sa ato ang mga information sa atong mga data which is makita nato sa atong monitoring screen which is mao ni ang output devices. Right? Okay, we have here RAM. So RAM is our memory. So, random access memory ni siya, no? So, mo ni siyang atong memory sa ato ang computer. So, we have here also a mouse. So, by the use of our mouse, we can move around our PC, our laptop, para makaklik ta. Right? So, we have our processor. Masa mo ng processor? Give me some example of processor. Kaila ba mo processor? Okay, for example, si AMD, i5, i3, i7. So, mo na siya ang imuhang processor. So, the more mas latest ang imong processor, the more nga mas paspas ang iyang processing sa imuhang whole computer system. Okay, so og nag-Intel Celeron ba ka diha, nag-Intel Atom ka diha, nag-Intel Pentium ka diha. So bugat ang imuhang mga software nga naagi pang download nimo sa imuhang computer, imuhang PC. So meaning to say kuan ang imuhang computer, imuhang laptop hinay kay kuan siya hinay na siya nga processor. Okay, we have here also printer para mo printa no sa atuhang ato ang mga gipang input nga mga data. So we have also here fan. So mo ni atong fan kaning na ang ventilador no. So mo ni siya atong fan sa ato ang system unit para mahanginan ang ato ang motherboard para dili siya overheat. Right? Okay, so we have here also motherboard. So mo ni siya ang ato ang pinaka-brain sa ato ang kanang system unit nato. And we have also here a hard disk. So hard disk is mo ni siya ang atong atong lain nga sudlanan aside sa RAM. It is a storage also. Alright, so those hardware is mo na siya ang tanan mga devices
nga makita nimo sa imuhang computer. Okay? So magamit nimo, magunitan nimo. Okay? So mao ni siya hardware. So I hope nga klaro na ni siya. Okay, so we have here also a software. Unsay software? Software refers to the programs that control the hardware and produce the desired information or results. It is a set of instructions that tells the hardware what to do. Okay. For example, sa mga example aning software. So, example ni software is mao ni siya ang mga tanan nga applications, tanan nga mga installed applications nga naa sa atuang computer. For example, MS Word. Okay? For example, calculators, mga basic na siya, mga notepad, WordPad, Paint, okay? MS Excel, MS Word, PowerPoint, Google Chrome, Mozilla Firefox. Okay, so those are softwares nga mo na siya ang yes, it is a set of instructions that tells the hardware what to do. Okay, so pinaagi sa pag-click-click na to using our mouse, so maka-access ta ni software. Alright, so we have here a data. This is raw material that an information system transform into useful information. We can think of data as a collection of facts. Okay, so for example, data is our personal name, no? Atong name, personal nga identity. So, our name, phone number, our address, our, sa paman, asa taga-eskwela, our birthday. So, that's our data that's our information as a person. Okay? So, once nga kita imo na siyang i-input sa computer, so, mahimo na siyang information nga ma-stored sa imuhang system. Okay mo to ingon niyo ganina nga example is a game. So, si game nangutana siya nga ay nag-need siya og isa ka user para makagamit ka, no? Nag-need siya user. So, the game asks you to input your name, your username, and your password. So, once nga ning input ka dito, so mahimo na to siyang data sa aduang application. So, na-store na siya sa usa ka database. Okay. So, before nahimong data ang ato ang okay. So, before na stored, nawa ko sa hong ko na yung text na po. Okay. Oh, wait. Yun yung text. So, I'm using my cell phone. Okay. Data. Okay, so before nga nag-type ta sa atong information na before siya ning lugwa sa ato ang computer, before siya nga na-input, na siya process. Okay, na siya process nga nahimo siyang A, nahimo siyang B, nagtuplok na ko, nahimo siyang C. Okay, so na siya process actually. Inagtuplok nimo A, inagtuplok nimo B, inagtuplok nimo sa imuhang kamot, lain nahimo siyang C. Okay, so mo na siya. So by the use of our binary digits, so mga 01001, so binary na siya. So gamit ana is ay na siya corresponding nga i-combine ang numbers nga 0, 1
nga mga numbers, ones and zero. So mo na siya gitawag og binary digits. So makaproduce siya og letters a computer nga na siya equivalent nga binary code ang A. And all letters and numbers nga na siya equivalent nga binary code para inagtuplok nimo mahimo siyang A, inagtuplok nimo mahimo siyang B, inagtuplok nimo mahimo siyang dot, mahimo siyang space, mahimo siyang X, letter X, no? Okay, so maunay binary digits. Okay, so we have here a processes. Processes describe the tasks and business function that users, managers, and IT staff members perform to achieve specific result. So, every system na agin na siya process. Okay, for example, gagama ko og nagtahay. Nagama og thesis, capstone. So, nagin na siya process. So, dapat inyo na siyang planuhon daan usa mo go through sa deployment usa mo maggama sa development. Dapat inyo na siya planuhon everything, every single data information nga naa sa inyong capstone, yung project. Not only capstone ha, every end of semester nga major subjects ninyo tagaan gid mo ana og project, final output. Okay, especially sa programming. Okay, naagi na siya process unsaon na ninyo paggama. Magplano mo daan, no? Na siya process, step by step process. Okay, we have here also people. So this is one of the 5 key components of an information system. Unsa man ning people? People means mao ni siya ang people where. So mao ni siya ang nagamit, no? Mao ni siyang nagamit sa mga system. Dili lang kang IT ang nagamit, pati pod ang mga katawhan. Okay, usa kita nga mga IT. Kisa man day mo gamit sa ato ang mga ginama. Diba? Ang mga katawhan. Right? Katong mga tao nga nag-need ana nga system. Okay, for example, Facebook, gigama ni Mark Zuckerberg. So, kisa may nagama, si Mark Zuckerberg, ang nagama, ang nagamit, kita. Right? Billions of users ang Facebook, by the way. And it is one of the successful nga web applications, no, nga nagama sa usa ka kanang a graduate of a Harvard University nga si Mark Zuckerberg. Alright, so I hope nga nakahibaw na mo unsa ang peopleware, hardware, and software. Okay. Now we have here a business process modeling. So mo to ang ingon ganina, no, nga every system na siya process. Okay, every business system na siya process. So, a process that system analysts use to represent a company's operations and information needs. Okay. For example, so kini nga naa sa picture is an example of a flow chart. Okay? So, mo ni ang need niya as an employee. So, okay. So, for example, muhatag kog example ha. Ning order ko og McDo. Okay, ning order kog McDo, then okay, ako ang customer. Ning order kog McDo, naa ang isa ka cashier. So, niingon ko nga, usa ka chicken fillet, nga na blah blah blah. So, si cashier ang ning take over sa ako ang gi-order. So, siya, nagtuplok-tuplok sila sa iyang system. Then,
Okay, then iyang naad tanan ang ako ang gi-order, then ning bayad ko, then iya kong gisuklian. Okay, nga mo na siya process, business process. And then, nasayop siya, no? For example, nasayop siya sa akong order. So, iyang tawagon tong iyahang supervisor or iyahang manager para i-void to ang akong order. Katong iyahang nasayop og tuplok nga order para dili to nako siya mabayaran. And then, nahuman ako og bayad, no? Na-void na to siya, nahuman akong bayad, iyan akong gisuklian. Then, ninggawas nako. Nakakaon ako sa akong gi-order. So, mao na siya ang business process. And even the fast food chain, na sila'y kaugalingon nga mga point of sale system. Like what I've said, katong ganina no nga example nga tanang mga counter sa mall na siya point of sale system. Lahi to nga view nga point of sale system. So sa mga fast food chains like Jollibee, McDo, whatever, naapod na sila kaugalingon nga point of sale system nga ilahag yung gipaggama para makita nila sa ilang system nga mao ni akong halin for the week, mo ni akong halin for the day, mo ni akong halin for the month, nga makita nila nga their business is really growing. Then maka-generate sila og report. Okay. Alright, so asan na ta? Okay, business model. So it is a graphical representation of one or more business process that company, nakuan nang ako ang na-distort ako ang sige lang. Okay, so business model, so mo tong ingon ganina no nga katong earlier, katong abot sa McDo nga process. Okay, so mo to nga nakoy order, no? So giingon ko sa akong order sa cashier nga mo ni mauna, din iyang gipanuplok-tuplok ang akong gusto nga i-order. And then iyan ang i-verify, diba? Iyan ang i-verify sa customer nga you have ordered blah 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 blah, and the total will be this one, and the change is this one. Okay, so then okay na, so you can go now. Okay, so mo na siya ang process. Okay, we have here scientific method. So I'm sorry if na-distort ang presentation because this is a PDF file nga ako siyang himong PowerPoint. Ako siyang gi-convert to PowerPoint, then na-distort siya. So then ako pa dyan siyang gigamitan og cellphone for me to have the recording sa ato ang class. Okay, pero sagdi lang, okay na. At least sabta na laman, no? Okay. So, scientific method is an organized way that helps scientists or anyone. So, it answer a question or begin to solve a problem. Okay. So, dili lang kay ang mga naaman ni sa ato ang kuano high school, nani sa atong elementary. But in IT, naapod tayo ingon ani. Because kitang mga IT, we are here to solve a problem of others, no? Not our problem. We are here to solve the problem of others. For example, ni mga businessmen, ganing duol nimo, then they look for a help, blah, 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 and you are the IT, then I think you can help with that certain establishment. So, ila kang gi-hire. So, mo pagamon kag program, pagamon kag website, whatever nga ilang ipagama nimo because there is a problem. So, mo na hong giingon sa mga mo take og capstone, no? Capstone is a thesis. So magama mo og mag-develop mo ana og system
Okay? So muna kong ingon nga gama mog system nga naay problema. Okay, naay problema ang certain establishment for a while. Excuse me. Okay. So I'm back. Okay, so mo to no. If you're going to create a system, for example, kami sa una when nag-thesis me is the problem is nami client. So it is a restaurant. So gusto sa client nga systematic ang iyahang point of sale system siya, but dili siya computer. They want to use Android. So nag-mobile application me gamit ang nag-mobile application me. So mo to siya. So ang problem is that gusto niya nga makaapas siya sa iyahang mga customer, no? Makaapas siya mga customer nga mang-order niya nga makwenta niya dayon ang iyang halin. Kay sigig mano-mano ang iyang halin, dili na siya kaapas kung pila halin niya for the day, for the week, for the whole month, and for the whole year. So, feeling niya kansi siya. So, moto nga, nakita mi og naami access adto nga client. So, we try to reach them out nga okay ra ba nga gamana mo sila og system. So, no pay, just a study, just a research. So, moto nga, we have the naami coordination nila no, nag-communicate me between us, the Food Express, and us, kung kami nga group. So, we have a consignment. Okay, so mo to siya. So, na ay problem, nagama mig system tungod kay na ay problema ang certain nga establishment. Okay. So, yes, mo to. Mo to ang purpose, no? So, okay? So, ang scientific method is naa siya mga steps. Okay? So, mo siya mga steps para maka-create ta og system. So, first is purpose, question. So, mo to ang hingon ganina is, dapat is, ang imong system is na ay purpose, dapat makasolve ka og problem pinaagi sa imong system. Okay? So, next is research. Okay, so for example, naka-example ha, Java. Okay, so sa purpose na to is, na-curious ka, unsa ni Java? I want to learn Java. Unsaon ka ng Java? Java is an object-oriented programming, right? So, dili siya procedural. Medyo more on object ang Java. So, daghan siya functions. Alright? So, ang Java, unsaon man siya? Unsay mga applications sa industry nga nagamit og Java? Unsaon man siya paggamit? Unsaon siya pag-install? I am curious about Java. Okay. So, mao na ang imong question. Okay. So, second is you need to research. Nag-research ka, unsaon man nimo ang Java. Okay? Unsaon man nimo ang Java? Nag-research ka. How to do Java? What is Java? How to do a code? Unsay syntax ni Java? Okay? Unsa ang mga web application, mobile applications nga gigamitan og Java nga gigamit sa industry. Okay? So, you need to do a research unsa ang makasulbad no sa imuhang problema.
Okay. So, hypothesis. Okay, hypothesis. Hypothesis is after doing research, try to predict the answer to the problem. Another term for hypothesis is educated guess. Okay, so first is atong purpose is nagproblema ka unsaon ng Java unsaon man na nimo, wa ko kahibaw unsa na. Curious ko unsaon si Java, wa ko kahibaw sa code, wa ko kahibaw sa syntax unsaon na siya pag code. Okay, second, nag-research ka. Nag-research ka unsaon nimo pag-code using Java syntax. Unsay procedures ni Java, unsaon siya, unsaon ang mga functionalities ni Java. Nag-research ka by using your internet connection. So, mo to siya na, nag-research ka. So, it's either pwede ka nag-research ka sa book, sa internet resources nimo. And then, ang himong hypothesis is that nag-predict ka sa imong answer sa imong problem. Okay? Ang imong hypothesis. Si Java kay maka-answer siya og mga addition, subtraction, multiplication, division, modulo, and naa siya'y mga variables. Okay? Mo na imong hypothesis. Si hypothesis is educated guess, so meaning to say gatag-gatag na ra ka sa unsay result sa imuhang problema. Right? So, na maka-educated guess, so nag-experiment ka. So, what is experiment? So, you need to design a test or procedure to find out if your hypothesis is correct. So, imong hypothesis is that si Java maka-add, subtract, multiply, and maka-divide ka og mga numbers. Then, si Java kay naa siya'y mga variables nga dapat sakto siya o kanang pag-match, no? And, unsa pa man? Si Java is more error siya if naay sayop ang imuhang code. Okay, so gi-experiment ka, so imong gi-test, nag-try ka o gamit og Java, so nag-code ka. So, mo to no, gi-experiment ka nga ang imong mga haka-haka, kumbaga, ang imong mga pagtag na isakto ba? If sakto ba nga si Java, maka-add ba siya og mga numbers, maka-subtract, maka-multiply, maka-divide? Si Java ba is mo error ba siya og di if sayop or correct ba ang imuhang code? Di ba? So, si Java is ang imuhang variable if gabalik-balik ba imong variable or yes, nagbalik-balik or kanang dili mag-match imong variable is dili mag-match mong variable sa imong gi-assign ana nga imong gi-assignan nga value is mo-error ba siya or dili, no? So you need to have the experiment about sa imuhang gi-research, no? Okay. If it is correct or wrong. So we have here, fifth is analysis. So you need to record what happened during the experiment, also known as data. Okay? Katong mga code nimo is nahimo na to siyang data. So for example, nagprint ka og sa imong printf, nagprint kag hello world, nagprint ka nga si for example, si Anna is beautiful, the dog is barking. So kung wala siya error, no, so it means mahimo na siyang data. So imong i-record nga ang imong experiment nag-work. So mo to ang imong analysis nga ang imuhang mga research is sakto.
So, kana to siya, katong imong mga code, mahimo na to siyang data. Okay? So, 6 is conclusion. So, review the data and check to see if your hypothesis was correct. So, i-review nimo imong data katong sa analysis nimo if correct ba siya or wrong. So, imong i-review and i-check nimo ang imong mga experiment if ang imong mga analysis is correct or wrong. So, muna imong i-conclude. So, therefore, I conclude that blah, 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 blah is running. 100% running. Okay? So, that's conclusion. So, meaning to say mo na siya ang answer sa imuhang mga problema, no? Nga nakamauna ka og Java. Okay. So, ihalintulad na nato when we're going to create a system. Alright. Okay, so I think that's all for today. So, if you have questions or clarifications, so just join our workspace, no? So, magama pa di ko workspace para nato. KB pa hong nagama. Alright, so just keep posted sa Google Classroom for your progressive assessment. So, once again, this is your teacher, Deborah Lee de Balas Vargas. So, see you when I see you. Joke. So, see you next time.